Kay weekend naman mga puso, panahon na ron magmupahuay o gamusuroy sa mga lugar nga pamparelaksa. Mas visit yun kining usa ka lugar sa Bukirang Bahin, dinis Dakbayan. Atraksyon ng ilang garden nga adunay makapahingangha kayo nga view. Busa man laag ta, pinaagin ining report. Sagad sa ma-feature dinhi sa Balitang Bisdak, mao ang mga tanaman nga puno sa mga tanom ug buwak. Apan, mas visit gayud kining usa ka garden sa may barangay Babag Uno sa Bukirang Bahin sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod kay ang ilang tanaman anaa ibabaw sa mga dagkong bato. Sa entrance fee nga 50 pesos, makasud ka na sa maong garden. Kinahanglang musaka sa taas nga hagdanan aron maabot ka sa labing taas nga bahin ug didto ka sugaton sa mga maanindot kaayo nga mga rock formation. Matod pa sa mga tagduma nga mga limestone kini nga ilang gitamnan ug nagkalain-laing mga tanom. Ang mga bato gilutsan usab og mga gagmayng tubo nga nagsupply og tubig sa mga dagkong isda. May cafeteria ug may gitawag usab sila nga tower nga sa pagsaka nimo makita gayud ang maanindot nga view sa Dakbayan sa Sugbo. Apan pahimangno lang sa mga magdala og bata nga kinahanglan gayud silang bantayan. Samtang may nahimutang usab sa dapit nga usa ka wellness center. Perfect kaayo kini mga kapuso sa maganahan mag-relax ug mulikay una sa stress. I'm all about holistic living and yoga and veganism. So I wanted to share that with the community. I also wanted to share the architecture with the community, with the plants, the garden. Uban ni Lian Sinkulan ug Renante Quiñones, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.